hantod karon kung ikaw dunay tinguha ni Jesus. Ayaw si Mang, itutok imong mata kang Jesus. Wala nagmatter unsa kadako ang imong problema. Andam sa Jesus sa paghatag solusyon. Kagahapon dito ko ato may adlaw dito man ko makaigsunan usa sa dakong ospital sa Cagayan de Oro. Grabe makaigsunan. Na-witness nako, grabe puno-puno ang kani upat man ka floor nga hospital. Halos puno-puno ang kada floor makaigsunan sa mga tao makaigsunan mga bata. Kang hilingig kastanan. Stang daghanang mga tao karong panahon na nga nasa labihan nga kabugat nga problema. Siguro ikaw karon naapog kay problema, dili sama aning uban usab nga problema. Igsuon ko higala. Dunay mga tao karon gamay ra problema, grabe ng panluod. Dili na gyud mo, di na nanluod na apil sa Ginoo, di na ganahan mo ampo. Kay grabe ang kasakit